balay na mo. Parang nga magsaka mag-ilis mo. Uy, okay mo pa. Kaya imo pa day kong gipalitan og sinina. Oh, bawa di ka magpalitin si Nina ako. Wa. Aw. Sige, ito ta kay naghuwat ron si ate nimo. Makikita ron si ate nimo malipay to. Unsa din lang ni ate pa? Naramog. Was ko kay bawo kung sa naong ato kay ang tan-aw nako. Murag ako ang naong. Murag sa iya ha. Tara, labas ta. Dali na kid. Dai! Unsa Nak! pa? Dai sagod. Sige, guguklo anong suok kiloon unsa ka man? Ta ko ipailali mo ba? Unsa man pa kisa man ang bata ah. Mabitaw na nga gitawag di ka kay ako nang ipailali mo. Imo ni siyang itsuon. Suon anak ko pa. Oh, Nanguwag pa juday ka. Ngano karon pa makaistorya nga dako nako nga naam day kay anak sa lain. sus, sabi ka ni baw, biya ka nga dugay na kay ko nga gibyudo niya. Siyempre, idugay naman, wala ko musulti nimo nga. Idlawon biya kinang amahanin mo kung sa mga anak nga batang kay nabyudo bitag dugay. Manguwag man gani ng iro nga hinugas ray kinaon. Ako pagkaha nga hinugas ang gyapon kong kinaon. Padlugo na jud nimo pa oy mo na nimo sekto-sekto kanako nya ikaw day mag-una-unag panguwag. Ibaw biya ka nga yung anak magin ang ako ang style ko na kay sa nga amahan ko kuno na tural man kuno lagi ko panguwag kay imbis nga nataw ka ni kalibutan na giuwagan na magkadaan. No, nimo nya kato mag-date bisa kung uya bag strikto-strikto ka imo kung kuyog-kuyogan nga magkuan mi ato. Siyempre, yung anak yun ang ako ang patakaran kay dili ko gusto nga mapunta ka itong lakiha nga uy batasan, hinganan kong buang. Ako sa una, nanguyab ko sa ko ang imong mama sa una, wa ko kahingan o buang sa imong inahan o amahan. Ang akong gihingan lang nila, kwanggon. Tungod sa ok nimo pa pariha ra man na oy. Pariha ra ba nila? Ah, sige, pag-istorya sa mo diri sa pasakasan ng imong manghod kay luoy kay nagbarog ra diha. Di ko modawat anang bata oy pasudlon na nako diri. Kanong di mo ka makadawat anak. Kung dili na nimo dawaton nga isip ko sa kamanghod, tabla ra sa niya, wa ko nimo dawatan isip ko sa kamahan ya. Pinangga tagog ka. Aw mo usod mo. Ali saka diri. Saka mo diri. Unsa diri pangani mo day? Nasmi. Ano ate? Tes mo. Nababagay kay mong duha inyong pangan. Ah, sige sa dito anak kay ako sang na ko istorya sa. So diri day ali. Mulakaw ko kay nakoy itong niya ngandan nga kana si atin mo. Imuha na siyang bantayan kay pasibog ka nito tungang niya uyab nga way batasan ngandan kog buang. Ngandan imo na siyang bantayan nga mga ri gani way daing mo ari laki anak. Liit nga kore bantayan. Wala ko. Suti ko ha. Di apasa ko ha. Sige. Sige sa kanan dito kay ipalit ko dito. Sige na ka. Ati mana na yung mga anak. Oh ali day soy. Nagkadawat rin yung taon. Salamat. Punan pa na kung nagdaghan kayong igsuon. Basta di pa kung makita o biait maklalam. Palit ko. Wa man ang baby girl. Asa ka ra? Ay nara na rin gawas. Sus, kasublay-sublay sa iyang bukog. Pagkahumutas kirati na abot ka rin. Tas po. Timing nga ni kay. Wala iyang amahan. Sultili ko sa house ni ron. Pakat yung pantian na ron. Kaya giningar mo kayo. Kanay kitugay. Kanay ba nakita? Kung duulon. Baby girl. Baby girl. Baby girl. Baby boy. Kalamian. Jadi mo baby girl. Juga nagkakuha ka kita. Sus, kalami jud nimo kumuton ngano karon pa makanen he. Kay Bob ya ka baby girl nga. Ang imong amahan perti itong istriktuha. Muna ako sang gipanian. Sa I mean kay karon kay lakaw. Sus makapambor na din na baby girl. Kumutan. Asig kabuang dira lingkod sa dira baby boy. Salamat baby girl. Mo ba? Inaunsa naman tani. Di ka nang kasi bunga ra ni sa tong kanang
Kamingaw gisa so sa baby girl ba. Kamingaw gisa. Oh, mo sa bluso. Adto ta sa sulod mo kay basta niya makitaan ta di papa diri do. Oh, mas maayo. Ay, asa man? Asa puro siya ng papa ng girl? Puro lusan man nimo. Atong itrapo. Trapo inong dira oy. Itrapo, anong kuan ba? Sahog ba? Limpyo naman ang ano, iwan ko ba trapuhan? Aw, hindi ko limpyo naman ka na. Baby girl. Aw, hinoon po. Baby girl, sa din ang bata, baby girl. Aw, sagdain na dira oy, wa nay buot. Aw, sabi na kong nanay buot. Wala. Okay na. Ayo ba? Siyo oy. Oh, kanina. Ayo bibi ba? Nandun. Ayo bibi ba? Kay gilo kayo maganahan sa dana. Nak! Patay bibi boy la si papa. Nak! Dali na. Sus mo ang anak! Oh, patay juga. Nak! Asa mo? Buwa man yung bintana. Pan, baby girl? Wala patay si papa. Uy pa! Nak! Ito buang anak. Uy! Saan? Okay mo niya? Oh, saan yung mga muna na sook? Ang nagkuhan-kuhan naman na siya dira. Ang nga Pero nila. ni balik man ka. Limta na kong kwarta anak nga. Mapalit ko pulapo na. Sus palaw bugay jud nimo oy. Asa mo ito ako? Kwarta na binili. Wala oy pagdali. Huwag ka kabantay sa kong kwarta. Wala. Saan? Saan mo? Saan ba itong bustang niya? Saan ginito ko na?